naman. Ayan mga bay, namatagikan ta og China Bank. So shout out sa mga sa China Bank so nag-entertain sa kuha og nindot kay lang pag-entertain sa mga bay, so dili makamahay. Nagpatabang lang ko sa ilha pag pasulod nako sa kuha ang Google AdSense sa ilang bangko. So gitabangan sad ko ni Ma'am Queen sa tanan nga mga na dito mga bay staff nila. So salamat sa inyong pag-abi sa kuha nga nindot. So akong nabayad mga bay ay 2,000 ang akong na-deposit. So 2,000 ang akong deposit mga bay, kay namang ko isa ka bangkong akong gisudlan nga barato unta 500. Pero pag nga kabalo nila nga gamiton ako sa Google AdSense, wala ko nila gipasulod mga bay. Kay dili daw kuno pwede, kay ikuan daw kuno tawag na ila daw kuno i-block imong account. So barato unta siya mga bay 500 ra, pero wala tayo mahimo. So choices na to nasa sa 2,000, pero at least okay na. So akong Google AdSense nanay bank account, so okay na siya. Mang highware ta kay mas dool man. Uy, di mao din. Tara din. So pauli na yung mga bay. So at least wala na ko yung naon. Kung naon na lang ako ano lang pag focus sa YouTube, paggamit sa mga ngay gamiton sa mga music para sa pag-edit na to, kay mag-iwas tawag ka mga bay, kay nakasilaw na tawag suspended. Ibigid lalim masuspended mga bay 30 days. Iya dala dito kasulod barato unta kay mga bay 500 ra. Noon di man sila to ma-blame sila mga bay, kay momon po nilang patakaran. Sundon ra po nato sila. So at least wag gyapon tagi pasagdaan sa Ginoo. Diyan gyapon ta giya. Pero ang akong iti mga bay 30 days pa sad na ako makuha, pero pwede rin ako ma-inquire kung gisulod na ba itong ang allowance ni YT, allowance gikan ni YT sa to. So kailang abangan lang ninyo ang vlog na to mga bay, kay mag vlog mong gyapon ko na itong first sahod na to sa YouTube. Please na hatag po tag idea sa uban, or makapangganyo po to sa mga uban diri nga taga Bukidnon nga gusto magmotovlogger. So kabalo man ko nga lisod kayo ang pagmotovlog mga bay, lisod jud sa tinuod lang, pero ubanan jud sa pagampo sa Ginoo or ginay sikreto para nga dili pud ka makasagdaan o magiyahan ko kasi yung pangbuhaton. Tamaan nag-update ka karon kung yung absinan mga bay, kay kung dili ko mag-absin isod kayo, kung mag-sidit lang ko kung kayo dili nakapokus no. So nga nakasulod ko dito mga bay, oras alas 10 alas 10:20 nakagawas ko alas 11:40. So medyo dugay-dugay sad. So salamat sa akong asawa nga nag-uban. Gabanan ko nga mga bay, lahi kayo kasulod pero sa gawas sa gulat. Nagtinduga dito hapit magduha ka oras. Kaya banan gyapon ko niya, suportado mo po ni sa mga bay. Ngani ang number 1 supporter na ako sa akong vlog. Sige miglalis masako pila-pilon sa vlog sa mga tagkahwirog kamera mga bay ko sana. So karon okay naman daw sa'yo ha.
go. Uli na ito mga bay. Then salamat po sa atong naginusarang sponsor. Butan ako ang logo dia. Butan ako ang logo sa tindahan mga bay. Sponsor na to na. Shout out kay Sir Paulo. Wow. Ano nakalimutan mga bay kay maulaw to ta. Sponsoran yata niya. Maulaw to to. Dili na to i-endorse yung tindahan. So nakita naman ninyo sa akong last vlog, di ba? Okay, nanay nag-sponsor sa to please. May na lang na mga bay. Tatag o ginagmay tabang-tabang. So let's go. Uli na ito mga bay. So kita mag-alas duty pa ko ron mga bay. Mga 1 PM akong gipananghit ni makabalik ko. Wala na akong gigawa niya mga alas 11 o alas 12 ko makabalik sure ball lang alanganin ko